Ga, gwapa ba ko? Aw, oh good. Lain pud kay moingon kong gwapo, nga babae man ka. Kapilosopo pa di mo muda ang tubag, oy. Ay pagsurang-surang diha ha. Kay mura ra ba ko kahilantanon? Aw, ina mong murag tambal, aron mura pa kag maayo. Ay! Free drinks in the house. Kining kap, muriglamo jud ko sa iyo da ngayong gihatag nako. Kay nga no man. Kay di naman jud makaturunganon, oy. Big naman jud ang inyo. Ay nga no bang pihig-pihig man nga giangay man mo. Unsa ko'y gaangay kap? Ngangi mong gihatag sa musilingan, baka samantalang sa mua manok ra. Ayon sa bay na ana, nga pareha ra man ang noodles. Ay! Free drinks in the house. Apo? Di ara ko diri sa gawas lo. Ay, nagunsa man ka din ha, oy. Nagpahangin gud lo. Dali diri sa sudbe, alalay ikaw. Maglisod naman yun kong barog, oy. Tungod na ning akong arthritis. Asa man day ka lo? Mag-CR ka? Ay, dili, oy. Asa man day ka? Ay, kadagan ba ni mong pangutana, oy? Dali na ba? Ihatod na ko si Mulula, kay muskor na ko. Ay! Free drinks in the house.